ni Moises. Asa man to siya padong nga namatay man siya ug wa man hikaplagi ang iyang patay nga lawas. Kitang tanan ato mo gyud ta. Naman na sa kuano, naman na sa balaang kasulatan nga bisag asa kag gilubong o kuan baga wa baka kay kita, gikaon baga kag buaya, gikaon baga kag ihoy, etc. etc. Tanan ato mga kaigsunan, adto gyud padong, no? Balik makuha na balik sa earth tanan, no? O balik sa earth tanan, balik sa abog kay gikan ta sa abog ta pauli. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Nya atong kalagi kan man sa Ginoo, adto balik ta sa Ginoo. Pero timan-an nato nga inigabot sa higayon nga mobalik ang atong Ginoo Hesukristo mga kaigsunan kanang gitawag og parosya, the second coming of our Lord, tawag na og general or final judgment. Ang tanang nangamatay, moingon tang wa naman to kay bawo tag asa to si Moises, si Abraham o kinsa tong uban pa diha, no? Apan ayaw kabalaka kay kitang tanan mabanhaw, no? Gikan sa panahon ni Adan. Ug hangtod nga aduna pay tao mga kaigsunan matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Klaro kan aniya, no? Diha sa ebanghelyo ni San Juan, no? San Juan kapitulo 5 bersikulo 28, atong basahon mga kaigsunan. Ayaw kamo kay bolong, kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sila sa ilang lubong. Ug kadtong maayong binuhatan mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Ug kadtong daotang binuhatan mabanhaw apan silutan. Klaro kini, no? Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Pinaagi ni San Juan. Ang ato bang Ginoong Hesukristo mga kaigsunan, matud pa ni San Pedro, siya sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 22, walay bakak nga nigawas diha sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Busa iyang gipamulong mga kaigsunan, tinuod gid kini. Nos amabot, tama na nga ningon atong Ginoong Hesukristo sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 40, wa mo na sayod nos kini mahitabo busa pagpangandam kamo. Okay, salamat kay brother, no? Salamat kay sa imong pangutana niya.